Kumusta kamong tanan? Daghan salamat gihapon nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Magpasalamat usab ako sa tanan nga mitabang kanato. So dako, I really appreciate so much ang inyong pagtabang aron nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyon nga ang Ginoo mag-auban kanato karon. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, ikaw ang gabuhat sa yuta o sa kalibutan, ikaw ang nahibalo sa among kasing-kasing, ikaw ang among suga dinhi sa kalibutan. Ginoo, hinaot po untang mag-iwag ka sa among kasing-kasing karon nga amo untang mahibawan kung unsa ang imong plano sa among kinabuhi. Nagpasalamat usab kami ni Esteban nga mao'y among tun-an namo karon, hinaot pa unta nga naa kami makuha sa iyang gihimo. Ginoo, tudloa kami nga among kinabuhi, ang direksyon sa among kinabuhi mao nga kami makauban nganha kanimo. Naghangyo kami nga ang Espiritu Santo may mauban, mao'y among teacher karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen. Daghang mga tao nga gustong makaadto sa langit. Daghang mga tao nga dili gustong makaadto sa impyerno o sa purgatorio. Ang ubang mga tao, kung gusto silang moadto sa langit, ang ilang himuon mao nga magsuot sila, magamit sila dako kayong jacket, paghuman ilang butangan og mga daghang kayong mga lansang ang ilang jacket, o magbutang sila og dako kayong bomba sa ilang lawas. Unsa may ilang himuon? Moadto sila sa usa ka lugar nga mga tao dili nila gusto, o nga dili makonvertir nila sa ilang relihiyon, ug didto sa tunga sa daghang mga tao iyang ipabuto kining bomba nga daghang lansang, daghang bildo, daghang mga matay, siya usab mamatay usab. Apahan mao na gyud martyr, pero makaadto man siya sa langit. Kay kung makapatay ka og laing relihiyon, makaadto ka sa langit. Og ang ilang langit aduna sila daghang premyo sa langit. Adunay 72 ka mga birhen nga mga babae nga ihatag sa Ginoo. Sa ilang Ginoo, dili ato ang Ginoo ha. Sa ilang Ginoo nga kung mahurot na ang mga birhen dina sa langit, ang ilang Ginoo magkuha og mga pampam didto sa impyerno og himuon nila nga birhen para mao'y ihatag igasa nila. So naay mga tawo nga mituo og ingon ani nga martyr nga makaadto sila sa langit. Magpakamatay sila tungod sa ilang relihiyon og tungod kay gusto sila makaadto sa langit. Mao ba na atong himuon? Karong adlaw atong tun-an ang kinabuhi ni Esteban. Ang ngalan sa Grego Stephanos, mura og pasabot crown or corona. Esteban sa ato, Esteban, Stephanos, or sa English Stephen. Siya ang unang martyr, siya ang unang nagpakamatay nga misunod og mituo og misalig sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang una. Dili lang kini facts, kini ang mga lista, dili ni siya comprehensive, pero daghan ang gilista dinhi nga mga Kristiyanos namatay tungod sa ilang pagsabwag sa maayong balita. So ang unang simbahan ni Jesus, ang unang sumusunod ni Jesus, adunay daghang mga una. 120 ka mga tao
unang nahatagan og Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecost. Dinapoy una nga usa ka pamilya o usa ka couple nga mihatag sila yuta, ilang gibaligang yuta apan wala sila mosultig tinuod kung pilay halin. Ilang gisulti ni San Pedro nga mao ni nahalin apan dili day tinuod. So silang duha ang una nga namatay tungod kay wala magsultig tinuod na makak. Og dinapoy una nga pito nga una nga problema. Ang problema nga ang ubang mga tao, mga babae nga ang ilang sinultian dili Hebro, mga Grego, murag napasagdan sila sa mga pagkaon. So naa sila una nga problema. Naapoy una nga organization, una nga committee nga giform aron nga pagsulbad sa problema. Kay miingon ang mga apostoles nga dili na mo biyaan ang pagtudlo sa Bible, pagtudlo sa pulong sa Ginoo. So magpili mo og 7 ka tawo nga maayo ang kinaiya, nga full of the Holy Spirit, nga maayo ang character. So sa sobra siguro sa 20,000 ka mga tao, nagpili sila 7 nga maoy mudumala sa mga pagkaon nga aron nga ilang problema masulbad. So usaan ni sa mga 7 mao si Stephen or si Stephanos or sa atoa sa English Stephen. So atong tan-awon kining kinabuhi ni Stephen, ang una nga martyr. So tan-aw nato kung naaba say bomba nga giputos sa iyang lawas o unsa may iyang gihimo. So guys, atong abrihan ang atong Biblia sa Kapitulo 7. Kapitulo 7 sa sunalat ni Dr. Luke, si Dr. Lucas sa mga buhat, Kapitulo 7. Ato ning mahibaw-an usab nga ang ubang information niya nakuha niya ni San Pablo. Kay si San Pablo miyembro man sa Sanhedrin. So atong basahon ang kinabuhi ni Esteban. Kay sa usang semana si Esteban nagsermon sa usa ka simbahan, sa simbahan nga ang sinultian nila mga Grego. O kini mga Grego nakipaglantugi og maayo ni Esteban. Og dili nila mapildi si Esteban sa lantugi. He was full of the Holy Spirit. O gihatagan og wisdom si Esteban, so wala nila mabuntog sa argumentation, sa paglalis, wala nila na perde. Ang ilang gihimo, naghimo sa nag-hire sila. Gisultian nila ning ubang mga tao nga kamo ang musulti mo, nga kamo nakadungog gyud nga kini si Esteban gidaot niya ang si Moises o gidaot niya ang templo aron nga ato ni siyang masakpan. Ngano mang para sa ato karon murag dili kayo importante nga daoton si Moises o daoton ang templo. Sa ilang panahon kini siya blasphemy, kini siya dako kaayo ning sala kung imong atakihon si Moises, ang gitulo ni Moises. Ang atong Biblia, kini ang atong Biblia, kini ang kumpleto nga Biblia. Ang atong gitunan nasa New Testament, sa ang giingon New Testament or New Agreement or bag-ong kasabutan. So mo na itong gitunan ang Matthew, Marcos, Lucas, nasa gamay lang kay ni siya, dirin dapita lang. Apan ang libro sa mga Hudiyo nga gitunan ni Hesus, mao ni siya sobra sa tunga sa atong Bible.
Og ang unang mga libro ana gisulat ni Moises. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Siya nagsulat ana. So kining mga Hudiyo ila ning gipadak-an og husto. Gipadak-an nila og husto og mituod gyud sila ang ilang kinabuhi pattern sa libro ni Moises. Og ila ning gipadak-an og sila istrikto kayo nga ang mga tawo gyud mosunod sila sa teaching ni Moises o teaching sa ilang mga rabbi. O unsa man ang templo? Ang templo nila, ang tanan, ang original gyud nga templo, ang original nila sa templo, mao ni ang sinugdan gyud. Pagkahuman, sa panahon ni Jesus, mao ni templo. Templo nga gihimo ni gi-improve gipadakan ni Haring Herodes. So, ang ilaha ang templo gyud nila nga may usa ka lugar nga mituo sila nga ang Ginoo naalang dinha sa templo. Ug wala nay lain. Mituo sila nga dinha na lang sila mapasaylong ilang sala, dinha lang sila moampo. Kay mingon sila ang Ginoo naa sa templo, wala nay lain. So importante kay nilang templo. Mao na nga ang mga Hudiyo nga sa ubang lugar sa Europe, sa Roma, sa Alexandria, Egypt, sa Libya, sa Lebanon muana gyud sa templo aron mag-worship. So importante kay ni. So si Esteban gi-accuse nga iyang gidaot ang teaching ni Moises o ang templo iyang gidaot. Bisag karong panahon na tungod sa atong technology, dali lang makadaot usab pananglitan dinha sa Facebook, sa YouTube, bisag kinsa ray mo sulat, mo post, bisag wala kayo ebidensya makasira. So si Esteban gidaot siya og husto. So karon gidala siya sa didto sa Sanhedrin. Kabalo na tag Sanhedrin. Mao ni law making body. Mura ni sa kongreso nila. Na sila representative, senator, pero 70 sila kabuok. O kiniusab sila mao ang Supreme Court. So at akong gilantaw diri nga kini silang mga tawhana normally maunay high priest nila, pinakataas nga pari. Kadaghanan mao na ilang outfit, mga uniforme nila sa panahon ni sa atong Ginoong Kristo. So giimbestigar nila si Esteban. Kini silang mga tawhana mao po'y nag-imbestigar sa atong Ginoong Kristo. Sila ang nagdesisyon nga patyon si Jesus. So kini si Esteban giatubang na sila karon. Giatubang siya sa nining 70 ka mga member sa Sanhedrin. Moadto na kita sa kapitulo 7 versikulo 1. Basahon na to. O kini taas-taas ni siya nga Bible study nato karon. Ang buot na ko ipasabot nga ang pagdepender ni Esteban taas usani ka page, usani ka chapter. So ako lang ning i-summarize usab para dili ta magdugay. Verse 1. Ang Pangulong Pari nangutana kang Esteban. So akong gipakita ninyo katong maunay outfit, uniforme sa high priest. Tinuod ba kining report nga imong gi-criticize, imong gidaot ang si Moises, ang mga libro ni Moises o ang templo, ang atong simbahan. Og si Esteban mitubag.
Versikulo 2, mga igsuon ug mga ginikanan, pamati kamo kanako. Ang Dios nga halangdon og gamhanan nagpakita sa atong amahan nga si Abraham samtang nagpuyo siya didto sa Mesopotamia sa wala pa siya mopuyo sa Haran. So, kining atong basahon karon, ako na ning padalian sa giingon. Ang history sa Jewish people, sa mga tao kung hain ang ilang kagikanan. Si Abraham sa ubos sa Saudi Arabia, nakadungog siya sa pulong sa Ginoo nga miingon ang Ginoo nga alis ka dinha, ako maghatag ko nimo usa ka lugar. Mao na si Abraham, mao ni kagikanan sa mga Hudiyo. So mao ni ang istorya. So pag depende sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa history sa mga Hudiyo. Iyang gipakita nga ako uban nimo og ang Ginoo naay plano kanato apan ang atong mga kagikanan gahi og ulo. Ilang gisalikway ang si Moises, ilang gisalikway ang mga propeta o ilang gisalikway ang gisaad nga Misayas, ang manluluwas nga mao si Jesus. So mao nay pinaka main point niya, mga punto nga iyang ipagawa dinhi sa atong pagbasa. Ato lang ning dalion og July. So, nagkuhan siya sa history. Gikan na diri hangto diri mao iyang gi-explikar. Mao nay history. Okay. Ang Dios mingon kaniya, biyai ang imong panimalay og nasod og lakaw ngadto sa yuta nga akong ipakita kanimo. Verse 4, bosa mibiya siya sa yuta sa Kaldea ug mibalhin pagpuyo sa Haran. Sa pagkamatay na sa amahan ni Abraham, gipabalhin siya sa Dios nganhi niining nasura nga inyong gipuy-an karon. Ang Dios wala maghatag kang Abraham og usa ka bahin niini aron maiya bisan na lamang ang igong katumbas sa iyang mga tiil. Apan nagsaad ang Dios nga kini iyang ihatag kaniya ug maiya na ang iyang mga kaliwatan bisan og si Abraham wala pay anak ni atong panahon na. So bisag wala pay anak si Abraham, nagsaad ng Ginoo nga ang kaliwatan mo modaghan mo dinha. Nanganak ang pamilya ni Abraham sa duol na siyang usa ka gatos ka tuig, pero ang saad sa Ginoo iya gyung gi-fulfill. Natuman ang saad sa Ginoo. Mao kini ang giingon sa Dios kaniya, ang imong mga kaliwat magpuyo sa laing nasod diin mahimo silang mga ulipon ug daog-daogon sulod sa 400 ka tuig. So buti pasabot niya nga kamo mao ni istorya mahito ni Moses. Kung nakakita mo sa 10 Commandments, mao ni giistorya niya mahito ni Moses nga sila mga kaliwat ni Abraham na nahimong slaves didto sa Ehipto sa 400 ka tuig ug ang Ginoo gisugo si Moses, kuhaon nimo to. So mo ni gisulti niya. Verse 10, og magluwas kaniya gikan sa tanang kalisdanan, verse 9, nasina ang Husi ang mga katigulangan ug ilang gibaligya siya ingon nga ulipon didto sa Ehipto apan ang Dios naguban. So kung nahibalo mo sa istorya may tungod ni Joseph, ni Jose, inyo ning mahibawan nga kini si Joseph, kini si mao ni kaliwat, usa ni sa mga kaliwat sa mga Hudiyo, o nasina ang mga igsoon o gibaligya siya o gibaligya usab o paghuman nahimo siyang assistant president sa Pharaoh. Nahimo siyang sikat didto. So sa dihang adunay kalisdanan ang iyang mga igsuon, mga amahan sa usa ka lugar kay gutom kaayo, miadto sa Ehipto ug iyang gitabangan. And then
Moadto ta sa verse 15. Og miadto si Jacob sa Ehipto, diin dito siya og ang atong mga katigulangan nangamatay. So miingon siya, atong katigulangan kauban ako dinhi. Dili wala ko'y daotang plano, kundi apil ako sa atong mga kagikanan, sa atong pamilya. Verse 15. Moadto sa verse 19. Verse 18, hangtod nga may mipuli sa paghari sa Ehipto nga wala makaila kang Jose. So sa 400 katuig, maayo ang relasyon sa mga Hudiyo o sa mga Ehiptohanon, apan nabag-o ang ilang leader o gi-persecute sila. Wala sila kahibalo kung giunsa pagtabang sa mga Israelites ang mga Ehiptohanon. So gikulata sila dito. And then moadto kita sa versikulo 23. Sa nag-edad na si Moises og 40 katuig, nakunaw na siya sa pagduaw sa iyang mga kadugo sa mga Israelita. So si Moises sa 40 siya katuig, dito siya sa Ehipto. Well-educated siya, pinakasikat nga university, gitrain siya, kay ang inahan nga nag-adapt niya, igsoon sa ni Pharaoh, igsoon sa presidente. So siya unta kung mamatay ang Pharaoh, siya unta ang makakuha sa trono. Apan ang Ginoo adunay plano. So dinhay nahitabo nga iyang gipatay gipatay niya ang usa ka Egyptian soldier, o paghuman ang mga gusto unta niyang tabangan ang iyang mga katawhan, ang kagikanan nila, apan sila wala mutuo niya, apan sila ilang gisalikway si Moses, ilang gisalikway. Ang bot ning pasabot nga bisan ang atong kagikanan iyang gisalikway ang gipadala sa Ginoo. So aduna kitay kinaiya, mingon siya, kitang mga Hudiyo adunay kinaiya nga isalikway katong gihatag sa Ginoo. And then musulti na usab siya sa katapusan nga bisan ang manluluwas inyong gisalikway. Ang manluluwas nga gisaad na nga maoy muluwas nato sa kasalanan, inyo usab nga gisalikway. And then moadto kita sa verse 35. Mao kini ang Moises nga gisalikway sa katawhan sa Israel ug ang giingnan nila. Kinsay naghimo kanimo nga pangulo o maghuhukom namo? Siya ang gipadala sa Dios ingon nga pangulo o manluluwas, binuligan sa anghel nga iyang nakita didto sa nagdilaab nga sampinet. Siya nangulo sa katawhan sa ilang paggawas gikan sa Ehipto, og nagbuhat siya mga milagro og mga katingalahan didto sa Ehipto, sa dagat nga pula o sa kamingawan sulod sa 40 katuig. So ang bot ipasabot ni ining verse 36 nga gikuha si Moises, ang leader nga gikuha nila ning pila ka milyon nga mga tao, kay gisugo siya sa Ginoo nga kuha atong mga tawhana, atong mga kagikanan, mga Egyptian, ang mga Israelites, kuha kay ako mong hatagag yuta. So si Joseph si Moises ang nagdala kanila. And then verse 37, siya ang Moises nga miingon sa katawhan sa Israel, ang Dios nagpadala kaninyo propeta gikan sa inyong katawhan, sama nga siya nagpadala kanako. Siya mao ang nag-uban sa katawhan sa Israel nga nagkatigom didto sa kamingawan. Didto siya uban sa atong mga katigulangan ug sa mga anghel nga nakigsulti kaniya dito sa bukid sa Sinai. Si Moises gihatagan siya og
napulo kasugo sa Ginoo dito sa bukid sa Sinai. Og miingon siya, verse 39, apan midumili ang atong mga katigulangan sa pagtuman kaniya. Ila siyang gisalikway og nangandoy sila nga makabalik unta sa Ehipto. Ang boteng ipasabot, gisalikway nila si Moises, ang atong katigulangan gisalikway, kanang pulong gisalikway, importante kay na. Og verse 41, kining mga samtang si Moses nakipag-istorya sa Dios sa atong Ginoo, kining mga kagikanan sa mga Hudiyo naghimo og mga Dios nga ilang simbahon. Dios nga buhat og mga tao. Ang Ginoo nasuko kung magbuhat ka og Dios, kay gusto sa Ginoo nga siya lang ang ampuan. And then verse 42, og mibiya kanila ang Dios og gipasagdan sila nga magsimba sa mga bituon sa kalangitan, sumala sa gisulat sa pasahod sa mga propeta. Katauhan sa Israel, ako ba ang inyong giihawan o gihalaran og mga mananap sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan? Ang inyong gidala mao ang tulda sa Dios nga si Moloch o ang larawan sa bituon nga inyong Dios nga si Rephan. Sila mga Dios nga inyong gibuhat aron simbahon. Busa ingon nga bihag ipadala ko kamo saylo sa mga Babylonia. So miingon si Esteban nga ang atong katigulangan nagsimba og mga Dios. Kamo usab nagsimba mo og Dios. Verse 44, Dios sa kamingawan ang atong mga katigulangan adunay mga tulda diin ang katawhan makitagbo sa Dios. Gibuhat kini ni Moses sumala sa sumbanan nga gipakita kaniya sa Dios. So karon si Moses nag-istorya nga adunay tulda, tent, nga didto sila moampo, nga dito sila makipagtagbo sa Ginoo. Og verse 47, apan si Solomon mao ang nakipagtukod niini. Subot ipasabot nga nagtukod sila og dako kaayo nga building nga templo. O unsa man ni importante kaayo ani. Miingon si Stephen, apan ang labing halangdon nga Dios, most powerful nga Ginoo, wala magpuyo sa mga balay nga gitukod sa mga tawo kay sumala sa gisulti sa propeta. Ang langit mao ang akong trono, nag-ingon ang Ginoo, ug ang yuta mao ang akong tumbanan. Unsa bang matanga sa balay ang imong tukuron alang kanako? Hain ba ang dapit nga akong pahulayan? Dili ba ako man ang nagbuhat ni ining tanan? Karon, unsa may buot ipasabot ni Esteban, may tungod ni ining templo. Kay sila sa iyang mga katigulangan sa panahon ni Esteban, kini sila mga Hudiyo, kini sila mga leadership, na buang sila sa ilang templo. Mituo sila nga didto lang sa templo nga mahinagbuan nila ang Ginoo. Dili sila magampo sa uban, kundi naaalang sa templo. Didto lang sila magsakripisyo kay didto lang ang Ginoo. Ang Ginoo miingon nga ako ang nagbuhat sa tanan. I am too powerful. Nganong ibutang lang ninyo ko sa templo? Ang buot ipasabot sa Ginoo nga bisan asa ikaw ug ako makaampo sa Ginoo. Dili lang sa usa ka building. Naiuban nga moingon sila nga moadto mi sa Santa Clara kay didto ang Ginoo adunay buhaton. Ang Ginoo, ang importante niya nga ang imong kasing-kasing limpyo, dili kung unsa ang simbahan nimo.
Makasimba ka sa Ginoo bisan asa, bisan unsang orasa. Maunay buot ipasabot ni Esteban. Verse 51, ningon na si Esteban, pagkagahi ninyo og ulo, iyang giingnan ning mga Sanhedrin, kining 70 katao, mga leaders nila, gahi mog ulo, stubborn, mga proud mo kayo. Ngayon sa pagagahi ninyo og ulo, pagkatig sa inyong kasing-kasing, gahi ang inyong kasing-kasing. Huna-huna, imagine, kining mga leaders sa ilang nasyon, ang 70 ka mga tao dinha sa ilang Sanhedrin, iyang giingnan, gahi mog ulo. Tigas ang gahi ang inyong ulo, ang inyong kasing-kasing, gahi kayo, nganong dili pa man kamo mamati sa mensahe sa Dios. Sama ra gayud kamo sa inyong mga katigulangan. Gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. Wow, kinsa nahibulo ba mo nga kining mga tawhana, kining mga 70 ka mga leaders, sila ang naghatag og decision nga patyon ang atong Ginoong Jesucristo. Si Esteban, wala mahadlo kung unsay himuon nila. Iyang giingnan, gahi mog ulo, proud, ang iyong kasing-kasing, gahi kay mog kasing-kasing. Mamiligro ang iyang kinabuhi. Mingon siya, gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. Buti pasabot, layo mo sa Ginoo. Ang inyong ang gipadala sa Ginoo si Moses, wala mo mutuo. Ang templo, ang pag-worship, pagsimba sa Ginoo, nasayop mo kay inyong gisimba ang templo, dili ang tag-iya sa templo. Gahi mo ulo. And then, verse 52, may propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Kini ang iyang gikuha sa history more than 1,000 years, iyang gisummarize. Kining katigulangan, miingon siya, may propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anis sa iyang matarong nga sulugoon. Kinsa maning gipadala sa Ginoo nga matarong nga sulugoon? Capital letter. Kung capital letter, buot ipasabot Ginoo na. O inyo siyang gibudhian o gipatay. Buot ipasabot niya si Jesucristo, nagipadala inyong gipatay siya, gibudhian ninyo. Kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios. 10 Commandments. Nga gihatag pinaagi sa iyang anghel, apan wala ninyo kini tumana. So kini mga tawanan, daghan sila kay mga balaod, apan wala din nila tumana ang balaod. Unsa may mahitabo ni Esteban? Nga iya man giatake ang mga senators, congressmen. Verse 54, human mabati sa mga sakop sa labawong hukmanan si Esteban, sa dihang nahuman, nangasuko sila pag-ayo o nagpangagot sa ilang mga kapungot kaniya. Nangagot ang ilang mga tango tungod sa kapungot. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Nayubang mga tao nga dili mutuo ni Jesus. Dili mutuo nga si Jesus nagpakamatay sa cross. Dinhi atong makita nga si Jesus kauban didto sa Amahan. Nagtan-aw di ay sila. Ang Ginoo naglantaw sa investigasyon
naglantaw ni Esteban sa mahitabo ni Esteban. Balikon ko ang versikulo 55. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Dito si Jesus. Miingon siya si Esteban, tanawa, nakita ko ang langit nga naabli ug ang anak sa tao, si Jesucristo, kay bulo na taan nga anak sa tao, mingon siya, ug ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios. Nakita niya, giingon niya, miabri ang langit, nakita na ako si Jesus dito uban sa Amahan. Apan naninggit sila og nanampong sa ilang mga dalunggan og nagdugan silang tanan paghasmag kaniya. Unya giguyod nila siya ngadto sa gawas sa syudad og gibato. Og gibutang sa mga saksi ang ilang mga kupo sa tiilan sa usa ka batan-ong nga ginganan og Saulo. Dini magsugod na ang atong tun-an si San Pablo. Si San Pablo didto siya sa pagpatay, sa pagbato ni Esteban, didto siya. Posible usab nga membro siya sa Sanhedrin. Mga bata pa ni sila. So matingala kita nganong nahibalo si Dr. Luke sa istorya kay si San Pablo didto man nakaapil man siya. O samtang gibato nila si Esteban, gipatay nila. Nagampo siya, Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Ang atong Ginoong Hesukristo mao'y modawat nato pagsulod nato sa langit. Ikaw ako mamatay. Ako, daghan akong medisina diri, nga medisina nako nga ang dugo nako dili mo kapot og gusto, na ako'y blood thinner, ang blood pressure nako controlled, 130/75, ang akong blood sugar okay, kung makakaon ko humba talagsara kayo kay naglikay ko, na ay mo neutralize sa tambok. Apan nag-exercise pugog gusto, akong gibantayan akong pagkaon. Apan mamatay gihapon ko. Kitang tanan mamatay. Makaadto ba kita sa langit? Ato bang makita ang atong Ginoong Hesukristo? Si Hesukristo mao'y mag-abiba kanato. Miingon diri, utro nako og samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya, Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Si Jesucristo ang mudawat kanato. Unya miluhod siya og mituaw. Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat. Tapos nini sulti, namatay siya. Iya pang gipasaylo, iya pang gihangyo ang Ginoo. Ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat. Hain man ta makadungog niini. Kinsay may gasulti. Ang atong Ginoong Hesukristo, sa dinha siya sa cross. Mingon sa pasaylua sila Ginoo. Pasaylua sila Amahan kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Kung naay taong nagkasayop sa atong kinabuhi, makapasaylo ba kita? Unsa may tabo sa atong kinabuhi kung kita mapasayloon? Wala kitay kaligot-got, wala kitay pagdumot sa usa ka tawo. Malinawon ang atong kinabuhi. Ang Ginoo nahibalo kung unsay gihimo sa usa ka tawo. Siya miingon ang Ginoo, vengeance is mine. Ang panimalos ako dili imoha.
Ang problema sa kalibutan karon kay moingon nga ang panimalos ako ana. Kinsa may maayong manimalos? Ikaw o ang Ginoo? Simple ang answer. Ang Ginoo. Ang atong atong parte sa kinabuhi mao ang pagpasaylo. Ang manimalos ang Ginoo. Unsa may imong desisyon sa imong kinabuhi. Kung napasaylo ka sa Dios, kung nahugasan ka sa dugo ni Jesucristo nga gipatulo didto sa Kalbaryo, kung mutuo ka sa gihimo niya, kung nahugasan ka, si Jesucristo ang pag-abri dito sa langit kung ikaw ako mamatay, ato siyang makita, ato siyang makauban. Mao ba na imong gusto? Mag-ampo kita. Ama namong langit noon, daghang salamat sa lesson, daghang salamat sa kinabuhi ni Esteban, Lord. Lord, hinaot pa nga unta nga kami mag-alagad nga kanimo. Tudloa kami Ginoo nga among tudluan usab ang ubang mga tawo nga among mga higala, among mga pamilya mahitungod sa balaang pulong. Mahitungod sa kaluwasan nga ikaw lang makaluwas. Lord, pasaylua kami sa among mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manuluwas. Amen.